Mapasalamaton ang gatos ka mga benepisyaryo nga naapektuhan sa magnitude 7.8 nga linog laki pagbaha sa Alabel, Sarangani sa hinabang nga gidalit sa GMA Kapuso Foundation. Balitang hatod ni Efren Mamak. Sa nahitabong magnitude 7.8 nga linog nga ang epicenter sa Maasim, Sarangani ni atong June 8, wala sab kalikay sa epekto niini ang lungsod sa Alabel, Sarangani. Pipila sab ka magbanay dinhi ang nalakip sa apektado, human partially damaged ang ilang mga balay. Giubanan pa sa epekto sa baha nga gumikan sa habagat nga gipakusog sa bagyong Inday. Isip tabang sa pagbarog, midalit ang GMA Kapuso Foundation og hinabang sa 100 ka magbanay nga gikan sa upat ka mga barangay nga apektado sa mong kalamidad. Ang pagpang-apod-apod gipaygayon sa Alabel Gymnasium adlang Huwebes. Ang maong hinabang gikan pa sa 7.5 million pesos nga material donation sa Nitori Philippines. Bali, ang pinamigay natin dito yung mga Nitori assorted material donations, may beddings, may mga comforters, tapos may mga iba pang gamit na magagamit ng affected ng partial damage ng lindol dito. Gikalipay kini sa mga benepisyaryo. Daghan kayong salamat nga usami nga napili ng mga barangay nga mahatagan. Pero may na akong ginapahimangno sa ilaha nga dili lang gyud sila mawad-an og hope kay syempre sa ingon ani nga sitwasyon sakit sa ilang buot nga naingon ana sila. Atangan pa ang uban pang pagpang-apod-apod og donation sa laing mga apektadong lugar sa Sarangani, South Cotabato ug Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak. 1 Mindanao.